Mayong buntag mga kabay. So karon ang adlang Domingo. Higayon na usab nga makadaig sa labaw nga makagahom nga Dios. Ang Dios nga dili makita sa atong mga mata. Ang Dios nga mangitag iya sa universo. Mga kabay, daghan kaayo ang nag-ingon nako nganong sige daw ko og simba. Mga kabay, gusto na akong musimba tungod kay ang Dios mao'y nag-usab. Ang Dios mao'y nagbag-o sa akong kinabuhi. Gusto na akong musimba kay takos ang Dios sa akong pagtay. Takos ang Dios sa akong mga pag-awit. Takos ang Dios sa akong kinabuhi. Wala ako karon ning kalibutan na kung wala ang Dios naghatag kanako og kinabuhi. Usabay hinumdumi, ikinahanglan nato ang Dios sa atong kinabuhi. Kung ang tao walay Dios, walay pulos ang iyang kinabuhi. Mga kabay, ang Dios pwedeng mobawi sa kinabuhi o pwede po siyang mohatag sa kinabuhi. Ayaw kalimti ang Dios kanimo. Tagae siya og gigayon. Kay base unyag iyang kwaon ang imong kinabuhi karon. Si Jesucristo nagmahal kanimo. Mingon ta mga kabay nya kita makasusala. Apan ang Dios anda mo pasaylo kanato kung kita muduol kaniya. Ang Biblia nagaingon sa Santiago 4:8, duol kamo kanako ug ako muduol kaninyo. Ug pag hinulsol kamo sa inyong mga sala, hinlui ang inyong mga kasing-kasing. Kanalang bay, maayong buntag, dalaygon ang Dios.